Dili na mao'y akong giani. Kay kung sa bali mo gani master. Ani ako kay gitawagan ko ni Kapitan Francis Ospares nga ang inyong kauban katugan ni Upawon ang murag tabugok. Tuwa sa kolon kay gidakop kay nang snatch. O gidaan din sa barangay. Ato niyo. Dasakpan si Dayan yun. Pangag sa ilong. Ang akong mahalon nga clutch bag. Gisnats sa inumol nga dako. Busa mo, relax. Makal. Di na ni managmakal. Makal kayag uod. Usaman ha? Usaman sprunglo, musukol ka na ako, agawon ko ni mo. Mingon na ikong musukol ko. Pura mo kikasabaan ko ni mo. Kinasukol na ko. Awal ko musukol. Kung sa'y buhaton ta, sprungklong. Sprungklong. Ay, sige reklamo na. Ang sarap kina. Handos diha. Aron mo dagan eh. Naghalhal ng dila ko, animal. Pangag sa ilong. Anahala, sige. Handos, gida reklamadoran mo. Kita ko lang lamoy ni mo dali. Pangag ka silong. Pangag ka silong. Sige pa. Bay. Asa ko opisina sa kapitan? Doon namin tuyo kay doon na ko'y transaksyon ya. Agaw ni sa kapitan. Gagawa ni siya. First class in degree ni siya. Saan ka? Tanong ka gani? Ay, hibi ka sa loob. Tayo, tingnan mo na. Igagaw ko sa kapitan. First degree class ni siya. First degree. First degree. Doon namin tuyo niya. May tuyo ka? Oo. May tuyo mo? Kining, among sudon ha? Pwede, sudan ka nila. Patay pa. Kining, palitin sa bisigal libe. Mga bumong ka. O, kapilin lang ka ng ice water kayo. O, kayo. Grabe ka. O, grabe ang ice water na. Ginagawa na. Pitok-pitok pa ang mata niyo. Ay, Ano man? Tago naman ka katuloy. Kapilin na madali. Madali ha. O, kayo. Huwag kang makilatin siya ko. Ha? Agaw ni siya sa kapitan. First degree class in close. Ay, pagdugay. Nagkasinsili ha? Ako sa sinsili. Murang piti na ito. Padang kami. Imo lang sa sisyo. Imo lang sa sisyo. Oo, padali. Grabe ka. Ang tayo kapal. Bakit kinakisa ni? Igagaw ni sa kapitan. Agaw sa kapitan. Ay, pagdugay ha, mas sa medali. Ha? Sige. Ay, pagdugay. May magpalit ko o... Sigarilyo o ice water. Grabe. Sige, pagdugay. Ay, pagdugay. Dali. Anto ko magpalit. Sige. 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 Bahaya ano? Sige. Balik ko lang sir. Dali. Pagdali. Lagi. Balik ko lang. Reklamo pa. Bago na. Bravo pa. Abot na. Okay. Saan mo igagas ka? Ano tubig? Gaya mo eh. Ay. Asa si Garillo? Mayo kay mineral. Dua-dua ni. Pagdagan nyo ng inom. Mayo. Salamat kayo. Igagaw ka sa... Kapitan. First degree kasi close kay sila. Bang
Matog na kayo kung pareho kong nagway. Oo ba? Di ka dudahan, no? Di ka dudahan. Mayo kay gisuot ka kay shooter kung imong gipalit. Ginagaw mo kas kapitan. Sige. Ay kabalan ka. Tanong ka dire. Ipapromote ka ino na kung ako igagawang kapitan. Imo unti kang hipi sa mga tanong. Lakas kayo eh. Oo, kay first degree kasi close kayo sila. Salamat kayo. Oo. Di mo ako mo hipi. Oh, sugod ka ron, hipi ka na sa kapitan. Hindi kayo. Nindot kayo sir. Oh, salamat ka rin ha. Ako yan mo sa ilo, anak. Basta igagaw ka sa Kapitan. First degree kasi close kayo sila. pagtulog ka pa rin po. Kaya ka, bantay. Mayroong trabaho na Ako'y bantay na. Bantay na. Ako'y bantay. Kusol sa midali. Salamat, Alex. Salamat. Okay, salamat kayo lahat. Okay. Sige, hepe. Okay. Kusol kayo lumot. Bila. Kaya ka nga. Sige sir. Igagaw kas kapitan. Grabe ha. Mo ito mga dagway si igagaw sa kapitan. Ginoo ko. Grabe ha. Good morning. Morning, ma'am. Morning. Kanang kapitan. Nag-CR para ba, sir? Pwede ang isang taon, ha? Okay, ano siya igagawa sa kapitan. First degree kasi close kayo sila. Okay, sige. Narinig ko na siya sa isang taon. Morning, yung opisina, ma'am, no? Oo, pero nag-CR para ba siya? Ano yung Ano opisina siya? Usod lang bigay. So, Miss Kapitan. Sige, sir. Alis ako, sir, kay ako lang yun sa kapit. Sige. Alis lang sa sir. Sige. Thank you. Ako lang sa paibaw sa kapit. Sige. Salamat, ma'am. Napais na. Mani. Mani. Hali. Loh. Barangay ka. Di ba? Mo pala gusto ko itong nina? Ano? Ay, nililay. Guwapo na. Pasti mo tumnom. Ha? Di ba? Oo, bitaw no. Datuon mo na. Dato ka. Biglihon mo to. Kaya mukat mo naman to. No? Di ba ako dyan? Guwapo na, guwapo. No, dito. Dulutan eh. Dut. Honorable Pangcrasio Spanish. Kanas DYHP. Di ba experience na siya? Ginhawa del pen. Oo na siya? Habal-habal driver ka lang. Dapat TV na screen to. Kung pa yun? Okay. Ikaw ba? Brutal. Ikuray ko na ito. Ikuray ko na diya. Ikuray. Parang pila ba? Kuan ba? Diba? Kuan maka? Gagaw. Eh. Kapito. Yes. Uy, Kasa ka? luta. Uy, tutuyok. Luta, uy. Wow. Luta mo pero may dere. Panday. Martilyo. Ngayon? Oo. Pwede kayo? Okay. Ayos. Kapitan Tutoy. Pwede kayo? Totoy, Kidor. Sir, mo, sud na rin ka dito si Cup. Ba? Ito may Sir Kurt, coffee? Kanang doon mo coffee pinaibugas na Kanala nga mo na Sige sir, kadiyot lang sir, ha? sige. Thank you. Naan kayo si Cup, sir? Ano na? Ay, Mayo. Mayo. Okay. Close ba din sila? Tayo nakita na ko. Igagaw sa kapitan. Galing ko na yan. Kapitan ka. Good. Musta igagaw sa kapitan? Kuan. So, go back to ice water and cigarillo. Ay, siya to! Siya to ka! Siya Ang igagaw sa kapitan. Kuan. Sir, kanang kasailoan ang tawag mi sir. Ay, pastilan. Hindi masagod siya, sir. Mogi utok ning tanan, sir. Kung natingo ba din ka ito, kailaw na ako. Wala man, anak naman ka. Anak naman, wala man. Amin naman, saan na ka ito? Tanong ka ka.
Unsa ba kayo toyo niya rin? Ah, Ig-agaw sa kapitan. Yung lagi may problema sir, namong suod kayong amigo, tong Opaw. So, dakpan man. Nanako na aning barangay ako, no? Ikaw sa man to ninyo? Amigo ra, kami tulong, mura lamig managsuon sir ba? Oo. Muna Mm. ka. Siya. So, mo man giningon. Tell me your friends and I will tell you who you are. O mga na sir, Galing ko kay Tulinyo, marami ka mong barang suot. Oo. Nas-nas man mo, kato siya. So, nas-nas siya sa mo. Ha? Bili ko na yun! Kailangan niya! Muna ko yun! Muna ko! Grabe sa pili. Amore nag-ingon nga, amo na mong barang suot na to. nakahaka. Kanunguro ba ko, base sa investigation, ibawa na mga dola patunayan duha ka kauban. Tulo sila. Sa ato pa, ikaw ang kaubanan. Ha? Ang hili eh! Tulo may higala, pero dili may tulo kay snatcher o siya. Maso, Sir, kani ba na nga sir? Mga stat sir ni? Oo, kana? igagaw ko sa kapitan, no? Sorry na sir, silver. Sige, ano ba suta ni ako to na patawag ang akong tanong. Oh, sige, sige. Ang akong hipi, imunta ko i-promote. Imunta ko ni hipi stanod. Ako ipatawag ang hipi stanod, niya ipakilala ko katong imong kauban. Umaingon ka niya kauban mong tulong. Ay. Sir, pagawasan na lang yung tao to sir. Ay na kinikak aning kasuhan sir. Di ba sa mahimong motirisyo kung paggawa ng kuwan, mahimong nga, pauli na, tungkol kay nanawag man ang complainant mo anhi siya. O sa dili mahimo nga ako papaliong itong narakan aron mag-abot ang complainant. O mahibaw-an kinsa gyud ang iyang laing duha ka kauban. Tawag mo na ako kong sekretarya. Ako ipatawag ang hipi ug imong man kadtong narakan. Ha? Hello. Dailisa. Palihog ta si Chief Biring. Dada ang lakban aron asuta ining duha na diya sa opisina na to. Kauban man sila. Okay? Paabot ko rin. Kaya sa iba kay paabot sa itong kompleto. Okay. Okay, thank you. Abot mo dong. Ha? Ang masuta ang tinuod. Sa iba kay mo abot ko rin dahil sa among gini ang katong inyong kauban na lakban. Manguli na lang kata. Ayaw mo din. Manguli na lang ni kaso. Napa, palitan ta mo og tubig. Na? Hapon naman. Ayaw. Kabilin sa ta. Paduhan na lang sir, apel na pala ito. Okay. Ayaw ko pagkapagka. Luoy kita on sir, huwag yung ikaon sir. Mao ba? Luoy ang taon ninyo, no? Madaot kayo ni. Bandura, bukong dala mong panik. Para karanta mong dagway ba? Naguna na dagway. Mali ito dilakpan na isang sirgap. Madakpan mo sa benihan. Sige na. Okay. Hoy! Uy! Isa naman mo kinira mo! Uy! Pagkagawas na yung kuwan ni! Ano ba sa'yo? Huwag ka lang mo eh. Okay lang! Oh! Uy! Bakit gusto mo nakiinom ginilo mo ka? Yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando.